istorya, pastilan, latest ni paminawa. Si kuan ra ba gahapon akong nakita, lahi ang kauban didtos plaza. Kay baw baka silang kuan nagbulag na, kay akong gisulsulan ang asawa. Akong giingnan sa akong mga nadunggan, ug wa nay kwenta ilang panag-uban. Soldi apadaghan ko balagi dala, aron mapuntutag panagchika. Si kuan na pud ang profile niya sa Facebook, dugay na kaayo for sure burus. Si kuan nakig-away sining kahay, tungod lang sa kumon nga kayutaan. Akong gisulsulan nga maiya ang tanan, di hatagan iyang kaigsuunan. Sol ugma ba ilang kuan mga tuta, mamakals ta didto sa ilaha. Daghan daw ang handa nila ugma, silupin di kalimtan og dala. Pag-sure ba magsayod jud kag mata, aron sa litson ta makauna. Kabalo na ka sa atong kasilinganan, basta kakas di jud na absinan. Si kuan permi lang sa ilaha, mugawas siya pa nalagsara. Busy daw siya perti na nga hambuga, ako ani busy pud manghimantay ra. Test chill lang laway ratong puhunan, dapat updated tas issues uban. Imnig tubig lang aron di mo malang tutulan, duty kada adlaw di paltahan. Pinas lang sa kalambas na isyu na tapukan, si Marites ug Marisol banggitan.